Na, kini. Ay, dinin ako sa sesame, ana. Up. Ayan na. Ani-ani ang makagubat ng reputasyon. Pa! Tulira! Climax! Welcome back sa among another edition sa Mukbang Challenge. Ha? Mukbang! K-Town! Kita, ngano to nagi... Kapamilya, kapuso, kapatid. Town. Ha? Welcome ka tanan. Samgyupsal. Samgyupsal. Mukbang lo gani. Mukbang. Tesa, naglibog ako ba? Dagan nag-aso na. Dagan na kay dugay mo kay kaganina Dili pagkabalo ba? ka nga 5 hours na naginit. Ano to na mukbang? Kasi ibut pa sa mga mukbang, si kadungog biro. Basta kay mo na ako nakita sa YouTube pag nay mukbang kaon gyud na. Mo nang mukbang. Mo nang mukbang. Wala po ka nasayod sa history. Wala akong kabalo istorya na. Basta nangutana lang gani ko. O, galing sa So dili nangutana. ko yun mo matubag ang akong pangutana. Dili ko kon sino to ba ngano na ingana na. Healthy kay bo. Diba? Naiutan gyud mo gyud. Naiutan. Murag apil na gyud bali, murag suklip na sa kanang normal nga kinaunan sa Koreano. Ang utan. Tingala ka nganong na ay mga manok. Wala man ni sa uban kay murag Wala man eh. son man di ba? Sa Mo uban. nang nakalami diri. Kay kung Ba? for example, anli ka, Oh. samgyup, Oh. mag-add lang kag 50 pesos, pati ang chicken. Pila man lugar gyud ang kuan? Ilan Samgyup. ko tanang taon ang samgyup tanan? 275. Oh, 275. 275. Anli, Aray kumbate. ka mga karne. Oh, kani-karne. Oh, Dugang na kay 50. para sa Kanina. anli pa gyud. Di na nimo na pritoon, lutoon na. Ha? Ay, ikaw naman nagkaon. Sarap! No. O nilagay ko ni mo pa kanon. Sarap. Sarap, adabi ako, bi. Mm. Dili lang ko kanang nice sauce. Ang unsa man yung hindi ko. Kani. Bag-o ni karon diri sa Nazareth. Sarap. So ato na ning iluto ning atong kuan. Okay. Ako igsoon, shout out ko na sa akong bayaw. Anaong gyud nimo na pinakauna, imo nang ipaligid-ligid na labi nang naibaga ang pots. Okay. Paligid-ligid nimo na kay mo nang murag imong i-season ang So dili nagi ka Eating. magbutag mantika no. dili. Ang kaning Wala niya na kanin tambok, doon na. actually galing, ang uban galing maghatag do sila kanang mga murag cubes Ah. nga pots gyud Ha? para mo imong Apa mo sabor ang sabor mo yung para mantika. masinaw siya. Sa manay kami lain Kani pa. karon mo na imong ga Oh. dot dia. Okay, medyo baga-baga man Para ang mo na panaya. yung matika Uy, na ako yan. hindi ko ang tanawa, oh. Ana. Para mo nga na pagluto burn sa. Yes. Bag-o ni sa diriya sa Nazareth. Kabalo ka. Kagayan di oro. Kabalo na ta sa mga style ani. Gusto mo mukhaon og lami. O di mo gusto mo bayad og mahal. Mo na'y nakaapan ninyo diya. Ang presyo sulit na kayo. Oo. Mo galing. 275. Nag-adya og 50 o. Pero kung gusto niyo mga na unli chicken, 50 Dugan lang na yung ka dugang. 50 o. Exactly. Kani kimchi actually, ang uban hilaw diretso. Actually, mas lamig gyapon na kung apil nimo na siya og init gad. Wow! Yes. Kimchi murni ginamos nila no. Sa wala. Korean mura gina pero sa tuwa, pero at least sila gwapo kay gulay gyud. Ang kimchi sa ato, sosyal. Mo ba? Sa Koreano, normal Ang ginapain na kimchi sila sa diet. tuwa, Unsa man? artista. Aw, Oo, nilak na siya. Una siya, sikat taga Cebu na siya. Si Kimchi. Asi dito. Kimcho dito. oh, ikaw gid ba nalibot ni uupo ko sa imo. Uto-uto gyud ka. Ikaw nag sa mga abogado nga sa uto-uto Mo gyapon. lagi naman naman. Ito sa diga. Ito, upo ko pero sige. Happy na ganito. Yan. Happy, may gani kay happy tra. Ang problema ato kung nituog yun kung nimo. Sakto naman. Kuan. In fairness sila diri na ay rice. Ako din nagay ko ga rice. Kay ang akong ganan sa samgyup manggod kanang busog ko pero dili ka nang murag puno bitaw kay ka. Pero siyempre naman gyud mangitag gyud Di og tungod rice. man gud ni sa utan man gud nga compliment. Sa bagay na may mga gusto gyud og rice, wa man ibot anay. Kani kay Gusto di? di ba in English chopstick? Ah. Unsa man is Pinoy?
Sa Dylan Bird, chopstick yapon. Dili, arnis. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay, 1, 2, 3. So, chopstick kung sa Pinoy, arnis. Tara, naglamat-lamot na ka. Nagpula-pula na yun. O, saan ibotan ni Kon? O, naigunting o. Gikan pa ni sa barbershop ito skillet. Kuha nila. Gini. Kini na panipaan, gini. Na. Nakalami siyempre sa ilang mga pork diri na siya i-flavor. Actually, di naguganahan galing kay nipis naman siya. Di naging siya kailangan gyud na kanang imo pang pinapagod. Ay, di na, oh. Dali raman ni siya maluto. Ano, gunting lang din, no. Abi mong kwan bi. Ikaw ang gunting department. Kaya kita raman duha. gunting department. Muna nakapan basta di na to ba no to mga asawa. Kung siyempre, matingala to siya. Dinalian niya. O na, gunting. Kasi ang murag na bali. Ang plaster sa gunting. Muna problema na mo mga bana pag way asawa kauban sa limuang. Congrats lang nato si Gray Ann Mendoza. Kuyaw kasi Gray. Siya ang kuwanan ni. Kuyaw. Gusto man siya CEO o COO? COO. Sa? Iyang bana, Ang CEO? ang CEO. Siya COO. COO. Pero ang uban lahi man ang pagka-COO, Burns. Child of the owner man. So kaniya, CEO, Child of the Owner, COO. Hindi na Chief Operating Officer. Hindi na ang uban. Child of the owner. Ah! Tapos dagang ko yung na-learn na mo. Okay, 1, 2, 3. Ha! Pwede na po usaragid ko ka-flavor ha. Ah, okay. Okay. Eh, basta di sila ginano hot and spicy ba? Okay. Kaya kita palang mismo hot naman. 1, 2, 3. Nagagalitan niya ka. This is another company nga fresh idea from a Cagayano na. Correct. So, mabi na Ato gusto. suportahan. Suportahan yun nato na. Kaya kung kita galing, kita City of Golden Friendship mata, gina-welcome din nato ang mga franchise business nga from other. Correct. Nga atong ginatangkilik. Dapat the more. Wala ta na yung nga di nato itangkilik ang lain ha. But the more dapat nato itangkilik ang mga nagdirigyon sa tuwa. Correct. Cagayanon. Correct. Burns, ang nakanindot ani sa gypsum kay makatuon ka pag alot. Yeah. Usa man yung mga babkat na, babkat. O babkat niya ana, o nay barber's Gusto ko cut. ka na ko ana. Nay barber's cut. Undercut. Undercut o na undercut. Undercut ang tirada ha. Tayo ko ay patilya ha. Okay, mas choy daw itong naay patilya medyo taas pinakagis. Actually, kaninga dalan, kung mas pamilya niyo, mas dali ninyo, kung mas anad mo sa igingon nga dating Loretos. Loretos. O mo ni, dili Correct. yun nga dalan mo ni siya. Pero ang Masako sika, 6. ang tumoy pod katong South City Central, Ah, Entrada. sa City Central, tama. Atay mga sausawan dire. Oh. Kita ninyo na, sulay-lahi. Kani, sesame oil with pepper and salt ba? Samjang. Pepper. Ah, kani, Samjang ang red. Samjang. And then, soy garlic. soy garlic. Gaya ni nga department no Dili nagtuon palagi ko sa pag-alot. Pero Oo, okay na ni kay na Asa mo na diri lang na sa akong channel nga manugo kog abogado. Ha? Oh, sus kabalo naman tatanan. Ana, siyempre, kuha kag lettuce. Aw. Just in case lang lugar nga di pagyapon mo kabalo. O nakalimutan nga napam ni white onions. Dapat yan ni white onions daling igis. Igisa gyapon na. Ulay na. Igisa gyapon na. Natanaw tanghon pero dili kuno ni tanghon ha. Japchae. Japchae kuno. Ha? Dili lagi daw na tanghon. Pero mo na kung gusto pero japchae daw. Si tawag? Japchae. So kani side ano na ni siya? Side dish. Oh. Anawa na ulahi mo di akong kuan ba? Love it. May diretso, may daghay istorya. Burns, Oh. nay pa sipa. Sa itimelan, kabalo na biya ka sa style sa tong channel, basta mukbang paglami galing. Ang sa reaction na yun pag umagkaon. Ano? Kana. Now you know, ha? Diretso ka Wala na mo sa sa ako. atong dignidad. Sure ko na may nga sa manato. Unsa lang nitong abogado mo wala Dili na lang lugar ta pwede mag-enjoy. Ana lugar, mao lugar ng balaod. Pasaylo ami pampag-good vibes lang ni nga mo. Ha? Lagi, may dautan So, siguro ana, di ba? ang style ya, ang pork niya ito, kani spicy man yung pula.
Ha? Anong galanlanon na mo diretso? Wala na yung utan-utan. Mo may unsa may purpose sa nag-ingani pata kung wala day na. Oh, sorry. Oh, butan nimo og lamas. Butang hanin nimo ni og kuan. Oh, ana ba? Sorry. Sorry na, sir. Talami man nagkinamuton gyud ana ba? Sige. Kani din ang pinaganan ako kaning sesame oil with kuan kana pwede nimo na idiretso ana. Okay. Pagkaon na pinanganga rin dako kayo. O, katudayon. Ang reaction. Kulot. Na, kani. Ay, dinin ako sa sesame, ana. Up. Ayan nga. Ani ang makagubat na reputasyon. Pa! Oh, tulira! Climax! Ay, lami ang kwan. Lami ang karne. Nga lagi yun. Kaya marinated mo sa. Taganan ko sa spicy. Matay, namigid. Kani, pwede mo na diretso ni mo aning kuan. Gusto ka para mas ano. Diri sa Pwede po nga. alam. Diretso na ni mo. May magkuhan. Mawalang essence sa kuan. Okay na lang, ganda ah. Pwede, kasi kuman nila, mag-rice lang. Oo. Pero mo magginida Korean way manggod. Okay. Ana botang. Sige. Botang din ka ani. Nayuban, butangan nila og rice. Sabayan nila og rice kung gusto ka. Kaning kuan. Unsam ni nga rice ni anong pula-pula man ni? Fried rice na. Oh, kimchi fried rice. Oh. Alam Burns, gyapon. kabalo na magkakani akong paborito kay na tarpaulin, no? Di lagi natarpulin. Out sa di. Seaweeds na Oh, ano. sorry. Ani dayon, oh. Nori, di ba mo na nori? Na siya, oh. Alam mo, swerte na kita. Ito ng panahon, mukhaong kaani, mahal ni. Ito ng panahon. Oh, Tapos, oh. resort pang itaon karon at least, pa sa Nazaret. Doon sa imong opisina, doon sa akong trabahoan sa radyo natin. Ay, ubiti rin na din man yung to. Ayun na. Madali naman pag-prepare. Ano? Open sila as early as 11. 11. So, before paniod to. Tama na yon. 9. 9. Ay, ngaw kaayo. Ang sarap. Ngaw kaayo. Sulit kayo. Spring Onion salad. spring onion salad. In fairness sa Korean food, no? Talagang healthy ba, no? Ang mga side dish daan. Bantong rin lang idan maabot og tag 55,000. Ha? Kasi ba ito, ano? Kasi 55,000. Eh, yung mga edad, kung nga ning kinaon. Ay, lagi Di ba sa ito ba, mga Sila. humba, Ay, wala. Kaubo ka sa... mga laman loob, muna kita arthritis, high blood. Sampay na. Ila, tanawan ko na ila, ha? Ito, sa pagkaon po ito. Mga Kani siya ginatapping sa man sa mga RM. Dari siya mismo ang aktor, siya Mugid mismo siya, ang oh. RM. Kaya, burag na siya, decoration dito. Wow! Ha? Grabe! Ano rin ako na po. Wow! Ano ba? Niduha kong pananaw. Ha? Sarap ng salad, Prenes. Something, wow! Oh, pak! Collapse. Hop! Okay. Good night. Kani dili bihon. Dili. Dili tanong. Dili ni bihon na, ang pangalan again? Japchae. Japchae. Jap. Korean glass noodles. Korea. The best. Ito mga, ito pagtunin man okay. Dili. Okay na. Ritaso, magod ni. Ritaso. Actually, sa among pag-record karon pa ilang opening gyud, di ba? Karon ka man. Ay, Wala karon pa. ba? Para sa inyo rin. Wala lang ni dato Ay, wala pa nag-open. Wala pa. Kanang nanarbaho karon wa pa na sweldo. Ha? Wala pa. Kaya wa pa man siya Ay, nag-open. amin ako nag-ugma pa. Ay, kita gini, gipauna, gipa-break in, de, ani. Pre. Oh, okay. Sarap. Ginana, gini, Mika. Ande, sikat ba? Nga punyeta mong tanan. Ha? Ang manok. Kapil man daw na. Kabalo na kung sa style ani ko na kay gusto pang mayaban. Ano yung plastar magkuha ka pa ano? Uy. Ay, sorry, sangkot. Matinaway din mo. Tanaw. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda. Iyon, dito din magsugod. Benz, kalimot ka. Up. Sorry, nakakamera mo dito. Again, mo gini sa kani. Botang kag dive diri. Botang sulod. Tapos anli niya pag mahurot na mangayo na sad mo tropak. Botang mo og ahos.
Nga lain-lain ang karne. Depende sa timpla nga dito yung sa ni, gusto. Opak. Utangan nimo gamay na pud ani, mix depende na wala gi actually rule ani. Wala. Basta kay mo lang isagol nimo, pero again, lamin Pero mo ni sa pwede po i-combine. straight up. Pero Pwede galing lang imong ingon nga mawala ang essence. Oo, ang essence. Nga, di mo magamit may ang side something dish. sa taste, manggod nga. Burag kung mag-i-combine na siya, lami ang lasa. Ano? Okay. Kinala na agad ang putuson gid nimo sa lettuce. Ba? Putuson. Ang Dili samsip sila nila. galikay sa karne. Pero naangutan pero may part sila diet, di ba? Yes. Ato kay wala man. Time pa. Nga ko'y gusto may buwan. Kung sa'y mini sa samgyupsal. Mukbang Hindi ko ang tayo tayo. ko. Ha? 3 layer, aburag layer sa pork. Ang samgyupsal? 3 layers sa pork? Mo na Ada nang layer samgyupsal? sa kwan. Nya. Ah, As far as I can remember. mo na samgyupsal. Among tanan ni Grian. Mo lagi na dahil mong ulo eh. Amo gyud na ina. Buro man ka Wala, nakaminos butas ka sa na. Buro samgyupsal. lagi man ka na ako nga bugok ko. Ha? Nakalan yung gibuhat. Ingon man kuno siya nga 3 layer. Ako lang mini anang layer sa kwan na sa pork. Pork. Pork Ah. belly ka, pork belly. Pork belly ba? Mo na samgyupsal. Pork belly na lang. Anya na ang idol ng bayan! Espasya, pitok-pitok,